So, hello everyone guys. So, welcome to my YouTube channel. So, karon kay magdulat sa Master Meat. Diba? Katong baboy na maglakaw-lakaw day. So, let's go! Avas. Okay. Diba? Hello mga baji. Ay, so guys, abot na ta. Ay, hala bayit graduating yung anak day. Pareha siyang nahong. Yung anak bayit maragbaboy. Ay, perfect. Ay, mana ba ang nihaw or ihaw? Guys, unsa ni? Nihaw or ihaw? Ay, perfect. You have a Trina rescue the girl. Dili ko ga. Charas. Ay, wait lang. Ay, perfect. Ay, so unsaon shoot. Ah! Di puta. Kakalabas ko. No, tsaka, uy. Share lang, OE. Day, maupay pagkuan ako, day, pagsugod, pero giunsa ko, day, another na tam. Lang, kasi itong baboy. Ano ba tayo baboy, diri, ay, makasapot. Sig panggukod, day. Lang. Dik, asa na ka, day? Lang. Ay, ang baboy, asa na dito ang baboy, bes? Lang. Wait. Dik, dik, dik. Kasi nakadira. Hala ka, OA sa baboy, di mo gawas. Wait lang, mag-wait ta day, kaya basin magukuran ta tong baboy. Ay, ka OE. Wait lang. Ay, purag padulong siya, ara. Hoy, baboy, pagdali daw dira. Ay, ara di ay, ka OE ba na ako? OE ra kay ko guys sa pag-wait. Na ang baboy kay gapalami. Diba? Uira kay si Vajay. Boba! Bobo kay kabayot. Bobo kay ka... Ali day, hangakon biyak ka. Wala, gaga. Tara, oh. Parang baboy, oo, uira kay ang baboy. Ay! Uira kay ang baboy, pamati. Wala, air shit! Let's so... Oh my god, two nights na ba yun, tas ako, tama na ba nag 3 days. Let's so gas yun yung babuyan ni Unta, uy, makuan ka dira. Unta, mato na kag-slaughter. Charas. Diba? Uira ba kayo? Aros siya, uuwi ka ayo. O ira kay kababuya ka ha. Na ihawon ta karon nakalimot ka. Di ba? Ano lang. O ira kay siya day uy na lami siya ihawon. Dako ra ba siya bayot nakalimot siya pwede siya litsonon. Di ba? Okay. Kailangan dili ko mako na ni kailangan Ay. Hoy, kakinsam ning karne diri. Chares. Lapahawa daw. Wala dili ko kakita. Ana air shot ng karniha oy. Hala day, na-stock ko day. Hala, abnormal. Daw. Hindi atat man karniha oy. Hammer. Ay. Red. Unsa ni? Lucky. Alo, wait lang. Ay, perfect. Nakuyawan jud ko day. Hoy, nakuyawan ko sa imong kadak. Ay, nakuyawan ko sa imong kadak ko. Hoy, abnormal ay kukuan ko na. Ay. Where are you, little Hoy, bayot kung ako little mouse, unsa man ka? Iro. Tsara, sinuon kang iro kay magukod man nag-iring. Ay, iring! Ay, Ed! Wala, Ed. Is, magukod man ang irog nga ilaga. Ay, kuan ma'am, ilaga. Ay! Diba? Ali, oh. Ay, katsaka. Sa una lang, Jude.
Ay! Diba? Aliyot, pamati ka. Ay, wait. Mawawala ka sa akin naman, Dak. Perfect. Ay, perfect, diba? Ay, charas. Ambak na, oy. Diba? Okay, naatay pliers. Day, sabak ka lang iro, day, no, na. Diba? Ayat. Ay, Ereds. Hey, I'm close here. Come see me. Reds. Ara. Wait lang. Ay, Valor. Ay, padulong na siya. Ay, I got you. sound shoot. What was that? I got you. Ali. I got you, di ay ha. Gusto kag kuan, makatulog kag 100 days. Hoy, baboy, ali. Ay, wait lang. Abnormal ka, ali. Gato kag nadlo ko ni abnormal. Putang ina! Pamati ha, pamati. Diba? Ay, awas siya day. Labayot. Nana din ang mga baboy day. Ay, Diyos ko day. Gaabot lang mong granny day. Mga upaw, mga pahak. Ay. Huh? Uy, isa naman to kabala. Pamati. Ay. Unsa to day? Okay, unsa pa ni diri day? Okay, wala. Ay, perfect. Unsa ni siya green? Ay, secret. Asa di ang secret ano di ay? Diba, wala secret. Kano yung ulak? Wait lang. Dapat ang shotgun kay diri sa ubos. Ay, di siya matagak. Perfect. Okay. Diba, ano lang. Okay, ang green, may hinahanap tayo ngayon. Mga wala man isulod. Ay. Wait lang, gusto siya patulog na to siya balik. Gusto kag makatulog og balik. Diba? Katulog na siya balik ron. Ay, diba? Sleep well, Master Meat. Hinuon kay gitawag kag Mr. Meat kay tambok mga kabayot. Ay, ang hammer. Wait, basi na to diri. Ay, nalagay magsiga-siga. Ay, ara Tarot day ang ano. Ang iyan zal. Ang liog bayot nawala. What is... Ay. Dari di ba to? Asa tong ano doll? Wala nawala ang doll. Hold on. Ay, nadito diri di ay. Tara. I found the doll. Master Meat, ayos sa mata dira day. Ipadayon ang imong pagkatsaka. Ay, tulog pa siya daw yun. Wait.
Feel ko kay mata na siya. Ah, tulog pa Japan siya, Vayot. Okay. Ang ano, hammer. Ay. Asa ding hammer? Ay, nawalang hammer. Hello, diva. Tago kayang gamit ni Reed, guys. As in. As in, doy. Yung gamit kay tago kaayo as in. Ulo ko na to siya. Diva. Tulog sa iyot ay nagbangon. Ara din ko. Diva. Like, is this Tagalog? Hindi, nawala diri ang ano. Ang code. Ang code. Okay, pangita ko na tong code. Code diri. Ay. Wala man. Walang code. I know. Ang green key murag. I feel na siya diri. Da. Sa unsyad. Vayot. Di ba nato diri? Di ba? Di as in doy tago kay. Ay. Huy, asang mga yawi palihog kog kuan. Grabe po ni sila managog yawi diri. Oy, mga butang halos dili na ta nila pagawson ba? Katulog sa dira iyot. Huli sulod. Like, asang code? Pagkita na tong code. Hindi ka sa to siya. Wala ang code diri. Hala, feel ko na-wake up na siya. Ay. Wala pa di ay. Tara di ay. Finally. Finally, dahil nakuha na akong code. Red key for what? Ay, eto dira. Feel kong red key. Ay, mata na siya. Perfect. Hello? Feel ko na siya dira. Wait. Ay, abnormal, ali. O, diba? Diba na siya dira. I got you. Ay, baba paghilom. Nanimaho kag baba bayot pag dental floss sa bayot. Feel ko diri jud ay. Okay, ako wala nakitaan. Ay, correct. Deva. Where are you? Hoy, nara ko diri jumbok. Reds. Ay. Ay, perfect. Where are you, little mouse? Hoy, paghilo mo, dilagay ko little mouse. I'm your little dog. Ay, charas. Abas lang. I got you. Ay, Ed lang sa Jod. Okay, atong pangitaon kay Kuan. Ay, wait. Ay. Okay. Ali, oy. Chaka. Alay, jumbok. Feel ko na, diri ang ay, ara, perfect. Finally. Nakuha na akong green key. Diba? Ay! OMG! Ale, jumbo. Ugobs man ka. Diba? Like as in. Dayon ang next na akong pangitaon kay Asa next? Ang secret door lagi. Ay, secret door, secret. Ay, kuan man to, secret. Ano ba secret gani no?
Charas OE. Ay no, feel ko kuan. Wait, nako'y alam. Feel na ako. Feel na ako ang kanikay. Ay, ang mga family nilang Pepa day gilafa niya day. Deva, backstabber kay siya yot. Lagi ni ma-open ay. Feel ko kina si door. Hoy Peppa, backstabber kay ka kay mong giihaw silang Peppa. Deva, grabe siya ka backstabber. Ay, secret ano daw. Para asa ni gani. Wait lang. Para asa ganini. Secret drawer key. Di ba din asam ang secret ani na nagan mag-drawer diri. Deva. Ay, ang nanatch best. Habas lang. Feel ko kani ang drawer. Asa majid ang kuan diri ang. Ay. Oy, jumbo kali diri. Ay, sound shot. Go laban day. Ipaglaban para maka-exercise pod ka panalagsa. Ay, little mouse nagpaon ko ng baba ni mo kay kog little mouse ron. Okay. So pangitaw na to ang secret day. Secret drawer ganino. Oh, gobs. Okay, basta na diri. Sa mga diri, uy mga. Ay, katsakahan na lang. Ay, no, kay mga tuta diri, bes. Diba? Ay, katsakahan. Hala, ogobs! Ogobs na lang dyan, bes. Ay, kaugobs na lang dyan ni Ox. Wait lang. Asa di ang secret door? Secret door is where it's located on. Ay. Secret door siya ba yun pero dili siya makita. Secret gani no, ogobs. Okay. Human na, bas na mo. Susunay mo. Ba't ko masakas siya? Pero Ay! Asa di ay ang secret door? Ay, ba't nasa picture frame ang secret, ano? No, eh. You need a Mets key to open. Nya asa ang secret door diri? Di ba wala siya secret door? Feel ko na secret door. Wait lang, wala lang dyan ako nanokoan. Nakita mo rin something na. Wait. Is this? Or kani? Angie. Wala dyan. Ay. Wait lang. Wait. Security drawer. Ay, wait lang. No. Saan erase? Wala sad. Ay! Ay! Wait lang. Asa kaya to, no? Asa kaya located ang secret door? I don't know if asan. Ay! Wait. Hello? Wait lang. Diba? We don't know if asa. I don't know if asa allocated ang ano. So guys. Secret door. What was that? Kabalo na ko asang secret door. Where are you, little mouse?
Ogobs! Ka-ogobs! Ah! Kablo na ko asa. Ay naman to diri diba? Lued lagi ko ka. Ay era. Ito. Ito siguro yung secret door na tinutukoy niya. Like, diba? Ay, umang guro ni. So, ay, hello diary, I have to pay much attention to you over the past few weeks, but I just don't feel like waiting. My mother has not come yet. I have to just call it running and broken and down. My father is gonna have to fix it. Suspended all the work in the basement. Also, I think he put a Christmas light in the laboratory since yesterday has been a very bright red light coming from the well. Maybe he organizing the surprise party down there and everyone turns up. I wish we will all together at home. Ay, chares! Laban lang, day. Tara di ay. Ay. Take a picture. It's too interesting photograph. Ah, okay. So, let's go. Mao din ilagi tagnap ko palagi guys. Na ko ang diri something. Diba, so guys, mag-take tag picture niya, bes. Diba? Ara, tara. Here is no just for Ay, dapat ako'y mag-picture. Okay. Tara, oh. Ay, guys, di lagi siya. Tara, oh. Ay, unsa ko ni siya kailangan siya battery. Photograph. Okay. Okay, after that. I think I heard a noise around here. Kasi mga secret. Hammer. Where's the hammer? Hammer, I think. Hello guys, asang hammer? Green key. Ano walang? I know. Cheval. Wait lang. I got you. Yes, I know, right? But asang hammer? Gamit ka na akong hammer. So, mag-take og photo that. Ah, shit! Abas! Ay, wala pa gani ara di ang hammer. What was that? I got you. Ah! Shoot it. OMG! Oh, you little knob. J-Vat. So, ang next guy. Okay. Okay, ang next. Okay. Ang next. Wait lang. Ay, oh. Okay, kabalo na ko asa. Ay! Ay! Wait. Ang pliers is Cheval! Naalagay siya.
Mm. Ang baboy dayong. Na yung baboy na yung alaga na naparehas sa yung nawong. Okay, let's go. Wait lang. Lava walk. Ang sound should. Wait lang. Ano ito? Flyers. Wala, uy, asan ako nabutang araw? Tara. I got you. Deva. Okay. So guys, kay padulong na ta. Chares, abas lang. Wait lang. Wait lang, Jude. Na yung baboy. Perfect. Ba yun? Ay! Diri. Ay, mauni ang ano, okay. Okay, guys. Ay, asan si Giselle? Feel ko sa baboy ni. Burikat. Burikat man. Deva. Feel ko din ako magka-Raves. I think. Diba? Yawa na baboy! Let's sell it. Yawa. Sige baboy yan uy. Charas! Grabe kakaano ha. Diri-diriyot. Sakpan ka mabuya ka. Walang kirig-kirig jud ka. Abnormal ka ha. Chares lang guys. Dito mahadlok sa animals because we respect animals. Diba? Wait lang. Ay, wait lang. Wait lang, Jude. Pamati. Diba? Yat siya day. Ay. Ang red key, kabalo na ko asa. Okay, ang red key. Ay. Diba? Dito po siya mayatch. Okay. Ay, tarang burikat. Iklab. Ay, perfect! Hala! Diba? Love it! Bye, Jombok! Sa unsyod. Bye, Jombok! Unta maniwang na ka.